nag-ingon nga ang bumbong sa templo sulod sa gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa mga palmira ug kirubin. No? May mga naong sa leon ug naong sa tao na nag-atubang sa palmira nga gikulit kini sa tibuok templo. So ana ay larawan mga igsoon nga gitugot sa Dios, no? Gitugot sa Dios. Apan ngano maning mga amigo nato, higalaan nato nga musupak man gyud sila nga kini gitugot man sa Dios. Sa to pa gisupak nila ang Dios nga nagtugot niini, no? O mao kanay usa ka dakong pangutana sila kinabuhi. O nga makahibalo sa kamatuoran nga ang larawan nagsimbolo kini, no? Sa matarong kini nga balansayon. Ang mga larawan mao ang relihiyosong simbolo, no? Mga relihiyosong simbolo sa pagpadayag sa pagtuong Katolikong simbahan, no? Mao na yung mga sugo sa simbahan, no? Katikaran ningi may suon diya sa mensahe niini aduna diya sa Biblia ug sa mga tradisyon. Mao na nga nagsunod gyud ang mga Katoliko, simbahan Katoliko nga ang Dios ra gyud ang atong simbahon. Tungod kay siya ra man gyud ang magbubuhat sa tanan. Ang mga matud pa sa unang Okay. Diri sa katapusan mga igsoon nga sa sulat sa Pablo sa Kolosas bersikulo 1 kapitulo 1 bersikulo 15 kay si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. So siya ang gilarawanan sa di makita nga Dios, nga tinuod nga Dios. So wag hinaot ko may igsoon ini atong mga kaigsuonan nga naminaw karon mga protestante nga makamatgo na sila sa kamatuoran. Tungod kay bisag unsaon nila pag bukbok ang mga Katoliko dili gid kani matandog ano man. Lig-on ang pundasyon nga gitudlo sa simbahang Katoliko mga igsoon. So, diha lang ko tama mga igsoon nga aduna may nga nagminaw karon gusto mo nga mutuon so dinhipon mo sa CFD Santo Rosario. O daghang salamat may gabi sa tanan. Okay, salamat kayo sa imuhang maanindot kay nga tubag bro Dods, no? So klaro kayo nga diha sa imuhang gipamahayag nga ang simbahan nga Katoliko wala gyud mo simba og Dios. Ang hunahuna ras mga protestante na bro Dods nga may simba ta og mga Dios kay klaro man kayo diha sa imuhang sa imuhang gisaysay kanina nga ang Dios sumala diha sa unang Korinto 8:4 ang Diyos nagrepresentar og mga butang nga dili tinuod. Kanang mga Diyos nga ilang gisimba nga wala gyud mag-exist dinhi ibabaw sa kalibutan. So pero kining ato mga imahe ni Santa Maria, ni San Pedro, aduna may mga tinuod nga Santa Maria ug San Pedro ni atong mga unang siglo. Muna nga gihatagan nato og sa ginatawag nga paghatag og respeto kanila atong giila kay sila may mga martir nga kinahanglan natong sundon sa atuang simbahan. So, salamat kay Bro Dod sa imuhang tubag. Hinaot nga kaning mga viewers nato nga naminaw karon natagan og katinawan ang ilahang mga kalibog sa ilahang mga hunahuna bahin sa pagsimba og Dios. Nga klaro kayo sa gipamahayag ni Bro Dods nga kitang mga Katoliko wala gyud misimba og Dios. Hunahuna ra gyud na sa mga protestante aron maguba ang gwapo nga imahe sa simbahang Katoliko. O karon mo proceed kita sa atuang ikaduha nga pangutana. So nindot kay ito. So aduna pa ikaduha, ikatulo nga pangutana. So una-una pa lang kung atubag murag intense na kay ba kay nindot kay siya nga pagtulunan nga atuang makatunan sa atuang kinabuhi. So ang ikaduha nga pangutana. So usa po ni sa mga giakusa sa mga protestante nga kung atong hunahunaon, atong sumahon, wa gyud na mao bisag unsaon. So ang ikaduha nga pangutana mingon dinhi. Unsa man ang kalainan tali sa pagsimba sa Dios ug pagpasidungog sa mga sagrado nga images sa simbahan nga Katoliko. So nindot sad ni nga hatagan nato pagpalalom nga tubag kay
adunay dili lamang ang mga protestante, aduna sa tay mga kaigsunan nga mga Katoliko nga wala gyud masayod mahitungod sa inani nga pagtulun-an. So hatagan kita og pagpalalom o nindot nga tubag sa ato ang igsoon nga si Bro Dongkabs, no? Mahitungod nini nga pangutana kung unsa ang kalainan tali sa pagsimba sa Dios ug pagpasidungog nato sa mga larawan sa ato ang simbahan. So Bro Dong, sa may atong nindot nga ikatubag niini? So, may gabi sa tanan, mga kaigsunan. So, ang tudlo sa simbahang Katoliko, ang kalahian sa pagsimba diha sa atong labaw magagahom o diha sa mga balaang katawan sa Dios. Labi na nga aduna kitay mga larawan diha sa simbahan. So, ang simbahan nagtudlo nga ang kining pagsimba duha ka klase niya ang worship, no? Duha ka klase ang worship. So, puro na sila worship, pero ang una, nagkalahi siya. Una, ang latria, sa Griego latria. Magtawag kini adorasyon, mga kaigsunan. Nga ang atong pag-ampo direkta ngadto sa Dios. Muna mga kaigsunan. Ay kaduha, gitawag kini og veneration. Veneration, mo ang pag-ampo nato diya sa mga balaang katawhan sa Dios o respect. Kung tanaw nato diya ka Miriam sa Webster Dictionary, nag-ingon dito to respect the mga balaang na katawhan o mga kanang mga imahe diya sa simbahan, pagrespeto, pag-honor. Wala ingon nga gisimba nga Dios. Wala na to nga gisimba nga ingon nga Dios. So muna kalahian sa mga kaigsunan ang pag-worship ngadto sa Dios o diha sa mga balaang katawan sa Dios. Nya ang veneration daghan po ni nga klase. Naapoy dulya o naapoy hyperdulia. Ang hyperdulia alang kini kang Birhen Maria nga din hataas ang atong pagrespeto, pagtahon alang kaniya kumpara diha sa mga balaan nga mga katawhan sa Dios. Na kutay gitawag og protodulia alang kini kang San Jose. So, una na ang tudlo sa simbahan, mga kaigsunan, nga dili ingon nga usa lamang ka klase ang pag-worship nga mingon nga nag-ampo ta sa mga balaang katawhan labi na ka Birhen Maria, mingon dayon sila nga Diyos nato na sila ang mga balaang katawan. Lahi ang atong pagampo. Respeto to honor sa mga santos. So mga kaigsunan. So, adunay pangutana Sir Dong nga nganong kinahanglan pa ba gyud nato hatagan og pagrespeto ning mga santos kuno sa tuang simbahang Katoliko? Nganong hatagan pa matong respeto nga nilabay naman ni sila? So may ikatubag na to niana. So hatagan nato sila og pagrespeto tungod kay sila nakaambit man sa himaya sa Dios. Yes, sakto. Sumala diya sa Hebro 12:23. Sa may gingon diya sa Hebro 12:23. So ato sang tanaw kadali. Basahan na to. Oh. So nindot po ni siya Sir Dong hatagan ginatong pagrespeto ning mga martir sa simbahang Katoliko kay kung wala sila, wala di na to masunod ang ilahang mga pagtulun-an sad. Muna nga hatagan din nato ni sila pagpasidungog. Dili lamang sumala sa imong gingon gani nga pagpasidungog dili kay isip Dios. Kunili mga martir sa simbahang Katoliko nga ato ang handumon para ato sang masubay o makinabuhi pud ang ilang pagsunod kadto sa ato ang langitong Amahan. So unsa may gingon diya sa kwanta sa Episo deta sa Episo 6:18. Nga nagkanayon, ingon diri, buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayud pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. Yes. So muna gingon diya sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, nga mag-ampo kita alang sa mga balaang katawhan sa Dios. Kung dirita sa direct zone. So klaro man kayo Sir Dong nga sumala sa imong gingon ganina no nga kung maghisgot ta og worship, lahi ang worship isip sa atong Ginoong Kristo ug lahi sa ang worship nga ginaingon nato ngadto sa mga atong mga apostoles nga giinon mga unang miyembro sa
Kristyanismo. So unsa may giingon diya sa Hebrew sir Dong? Diri sa Hebrew 12:23. Hebrew 12:23. Oh. Nagkanayon diri. Ingon diri nga Hebrew dara. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na isulat dito sa langit. Naisulat na ilang mga pangalan dito sa langit. Mga panganay nga anak sa mga katigulangan o mga patriarch. Then, giduol ninyo ang Diyos ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahimpit na. So muna mga kaigsunan, kini mga tawhana nga mga balaang katawan sa Dios na himpit na kay nakaambit sa himaya sa Dios. Yes. So walay imposible nga kita muduol kanila og mangayog tabang nga atong mga pag-ampo dunggon sa Dios. Kay sumala diha sa Isaiah panurtihon Panurtihon 29:15. O patumabali ang verse ato. Nga giingon dito nga ang pag-ampo sa matarong dunggon sa Dios. Yes. Apan ang katong nag-ampo nga mga dautan dili dunggon sa Dios. Muna mga kaigsunan. So, salamat kay Sir Dong sa paghatag og katinawan kung unsa ang kalainan tali sa pagsimba sa Dios o paghatag og pagpasidungog ngadto sa mga ato ang ginaingon nga unang Kristiyano nga miyembro sa unang Kristiyano labi na tong mga apostoles. So, salamat kay Sir Dong sa paghatag og nindot nga tubag o lalom nga mga pagtulunan nga ato sang nakatunan karong gabi na. So, mga kaigsunan, aduna pa kitay usa nga katapusan nga pangutana nga nindot pud nato paghisgutan. So hisgutan nato kini sa sulod lamang sa pipila ka mga minuto. So ginapahibalo sa tanan nga ang Santo Rosario Turil o Catholic Faith Defender Turil chapter nagapahigayon no og apologetic class matag adlaw Huwebes o Domingo. Sugod alas 6 sa gabi, hantod alas 9 sa gabi. Dinira sa PPC building sa may Santo Rosario, Turil. So kung kinsa katong gusto nga magpuon, mga kaigsunan na to diya nga gusto manalipod sa pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Gustong makaton sa mga pagpanudlo sa simbahan nga Katoliko. Welcome kayo kamo sa amuang klase matag Huwebes o Domingo. So adto lang kamo sa amuang klase. So libre na ni, wala ni sila bayad. Wala basig ginaingon ninyo nga basig na entrance fee ba sa pagtulunan nini. Wala tayo entrance fee. So kung kinsa toy gusto, pwede ninyo i-contact ang amuang page. Dinhi kanang naka-live karon. Pwede niyo i-message na og ato ang mga miyembro po diya aduna diya pwede nato sila i-message kung unsay pamaagi aron kita makatambong sa maong klase. So balik ta mga kaigsunan ko ni Kristo. So gitibayan ako tanan no mga viewers nato sa mga nanihapon diya. Enjoy your dinner mga kaigsunan. Samtang nangaon ta, wapo nindot nga maminaw ta nini nga mga programa karon kay makahatag niyo og pagtulunan, makabusog sa ato ang kalag bahin sa mga pagtulunan sa ato ang Ginoong Kristo. So, aduna kitay katapusan nga pangutana. So, hatagan nato kini og nindot nga tubag sad kay isa pud ni sa mga permente gyud gipangatake sa mga protestante kanato nya. Ang makaluluoy diya mga kaigsunan kanang kita nga mga inosente ta nga wala kita nagtuon sa pagtulunan sa simbahan Katoliko. Mailad gid ta sa mga ginaingon nga protestante. So kinahanglan nga di ta magpailad, dili nato ikambyo ang panudlo sa ato ang Ginoong Kristo ngadto sa panudlo lamang sa mga tao. So ang pangutana nga nindot ato tubagon sa ikatulo mao kini. Unsa ang biblikal nga pagtulunan sa simbahan nga basihan sa paggamit sa sagradong mga imahe? O unsaon nato pagtubag sa mga moingon nga
ang nagsimba o nagamit nini na isupak sa ikaduha nga sugo. So balik kini nga pangutana na langkob ni sa duha ka pangutana. So ato ang usa-usahon. So ang una, unsa ang biblikal nga pagtulunan sa simbahan basihan sa paggamit sa mga sagradong imahen. So klaro kay mga kaigsunan ko ni Kristo nga sumala sa gisaysay ni Bro Dods ganina nga ang sumala diya sa Biblia adunay mga imahen nga gibawal og labaw sa tanan aduna sa gitugot. Pero ang nakapait diya mga kaigsunan ni Kristo kung nasayod ta kadalasan sa tanang mga protestante ang tanan nilang ikop sa Biblia puros ra gyud tong mga larawan nga gidili. Larawan nga gidili. Mura ginay-permente nila ikot. Nga naman, gusto nilang daupon ang pagtulunan sa simbahang Katoliko. Dili nila isulti kaninyo nga sa Biblia adunay mga larawan nga gitugot. O gani, klaro kayo nga ang atong Ginoo Hesukristo mismo, ang atong langit ng amahan, ang atong langit ng amahan mismo, nagsugo nga magbuhat og larawan. So asa mabasa? Basahon na to sa Exodo 25, 18 hangtod sa 20. Nga gisugo sa Dios si Moises nga sa pagbuhat og duha ka mga bulawan nga imahen nga anghel o kirubin. Klaro kayo. Nya sumala kayo diya usa pa giingon sa langit ng amahan. Makikita og makigtagbo sila sa didto sa kirubin nga larawan. Sa diya sumala sa sa Old Testament, klaro kayo nga ang atong langit ng amahan nagpabuhat og larawan. Ug gani mabasa nato diya sa may Ezekiel nga ang templo sa Dios. Klaro kayo nga ang templo sa Dios gikan sa salog hangtod sa bungbong gikulitan og mga larawan. Pangutana, sa karon nga panahon dinhi sa atong era, kinsa man ang simbahan nga adunay mga larawan lamang. Walay lain kundi ang simbahang Katoliko lamang. Nga adunay mga larawan sa mga giingon nato og mga balaan nga ilahang gipasanginlan nga larawan kuno sa Dios. So klaro kay mga kaigsunan nga kanang ilahang mga akusasyon di kita na tinuod. Bunga ra gid intaw na sa ilahang sayop nga pagsabot sa Biblia. So klaro kayo nga sumala nga sa gisaysay ni Bro Dods ganina nga ang mga larawan nga gidili mura gigikot sa mga protestante. So kinahanglan nato nga masabtan nga ang larawan sa Biblia adunay larawan nga gidili, aduna say larawan nga gitugot. Like for example, kwarta. Kay mura man ginay manindot kay nga issue kanato karon. Kung ang kwarta walay larawan, Sir Dong, kung ang kwarta walay larawan, tinuod na dili. Dili kwarta. Fake siya, fake. Peke gina, di gina tinuod kay wa may larawan. Nan karon, kung atong ilang purnas na kaya mga protestante, ilang purnas magid nila ang tibuok larawan kuno. Diyos. Nya tanggalo na to ng larawan diya sa kwarta. Mapustan pa man na Sir Dong, di na. Sige na, kay wala man siya larawan. Di na gid mapustan in taon. Una nga kung absoluto na to nga ang larawan Diyos. Di gid na siya masilbi ano man. Naman tay larawan sa ato ang mga asawa. Sa ato pa di kana nga larawan Diyos na sila. So mga kaigsunan ko ni Kristo, kinahanglan nga ato ang sabton, kinahanglan nga atong pagtulunan nagaysubay gyud sa pagtulunan sa simbahan. Nga klaro kayo nga ang larawan diya sa Biblia dili lamang nang ginakot nila nga larawan nga gidili, kundi dili aduna say mga larawan nga gitugot mismo sa atong Ginoong Kristo. Question. Kana ba mga larawan mapuslan ba na? Yes. Dako kay nag mga kapuslanan, mga kaigsunan. Nga naman, sumala diya sa Biblia sa Numeros 21, 8 hangtod sa 9. Nga gisugo sa Dios si Moises sa pagbuhat og katong bitin nga tumbaga ba. Nga magbuhat og bitin nga tumbaga, iugbok didto sa buntod. Kung kinsa to makakita niya maong larawan, mamaayo. Nan karon kung dili maayo ng larawan diya sa ato pa day buot sabton nga dili maayo kung gisugo sa Dios sa pagbuhat niya na. Una nga mga kaigsunan ko ni Kristo, atong ablihan ang atong hunahuna sa pagtulunan sa ato ang simbahan. So, kung mangayo tag katubagan sa ato mga pangutana, dili ta mangayo katubagan sa ato ang simbahan, dili dito sa mga pastor. Ngano man, ang bunga sa mangga dili na to makita dito sa punuan sa santol. Ang bunga sa mangga makita gid nato sa bunga ang punuan sa mangga. Sa ato pa,
ang tubag sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko dili na tumakit-an didto sa mga pastor nga protestante kundi ang tubag sa mga pangutana aduna sad sa simbahan nga Katoliko. So klaro kay diha mga igsoon. So ikaduha nga pangutana sumpay niini. Unsahon nato pagtubag nga kuno kani mga larawan nga giila sa simbahang Katoliko naisupak na kuno sa ikaduhang sugo. Unsa man ni nga sugo day? Ayaw pagbaton og lain nga Dios. Muna gi ako sa permente sa mga protestante kanato mga kaigsuonon. Ngano man, muingon man sila nga kanang tanan nga larawan ninyo diha sa inyong simbahan mga Dios na tanan. So lisod kaayo. Nga kung kita wala tay pagtulunan niya na maluoy kita. Ano man, madali man ta silang sayo pagtulunan. Atong klarohon, kana bang larawan diha sa simbahan nga Katoliko Dios ba na? Let's say for example, kung mag-ampo ta tubangan sa larawan sa atong Ginoong Kristo, unsa may atong iampo? Sa pag-recite nato sa amahan namo nga anaa sa langit. Mo man ato ingon, wala man taningon nga amahan namo nga naa na ribulto. Tama ka, brother. Muna nga lisod jud kayo nga kung ang pagtulunan sa mga pastor atong motuhop sa atong kasi ngano man sayop kay nga pagtulunan ug di kita mahisubay sa saktong dalan. Ngano man day? Sumala sa Salmo 115. Muingon man sila. Sumala sa Salmo 115, 4 hangtod sa 5. Ang mga Diyos adunay mata pero di makakita. Adunay ilong apan dili makasimhot. Adunay bakbak apan di makasulti. Muna moingon ni sila, Diyos na, ano man, tanawan na inyong mga larawan diya sa inyong simbahan. Na ay mata di ka kita, adunay dunggan di ka dungog. Adunay bakbak di ka sulti. Muna nga Diyos na sila mga kaigsunan. So, muna kapait na to ba kay kanang mga larawan sa simbahan Katoliko perminti nilang atakihon. Kung kanang larawan sa simbahan Katoliko makasulti pa na, ipanglaparon na lang mga naong sa mga protestante, kay perminti nilang giatake. Kung ato ang basahon diya sa Salmo 115:4, ang ilahang Dios man to, gisgutan diya, ang ilahang Dios hinimo sa bulawan ug mga plata. Ilaha man to, di man to atoa. Unsa man day ang atoang Dios? Atong iatras gamay. Salmo 115, versikulo 1 hangtod sa 3. Gingon diha, ang among Dios atoa didto sa langit. Una nga kita mga Katoliko, mukanta ta, himaya sa Dios didto sa langit. Wala sa larawan. Wala diha sa larawan. Muna nga kinahanglan nato masabtan mga kaigsunan ko diha ni Kristo nga ang pagtulunan sa simbahang Katoliko wala na nahisupak diha sa Biblia. Ngano man? Ang hunahuna mas protestante mo'y pating luya gid. Ang hunahuna rig protestante mo'y nakapasupak sa Biblia. Kaya kung atong hunahunaon sa kanunay, wala kita misupak og wala kita misupak sa 10 commandments labi na diha sa kaduha nga sugo. Ngano man? Ang ikaduha na sugo ingon ayaw pagbaton og Dios. Nagbaton ba ta og laing Dios nga? Wa man. Sila ra mang huna-huna may nagbaton og laing Dios. Ikaw sir dong, sa may maingon nimo, sa may maingon nimo niya ini nga ang simbahang Katoliko nagbaton og laing Dios. Pila man day Dios na to? Wala ta magbaton og laing Dios. Sara man ang Dios. Usa ra gid aton Dios Usa ra na atong naa Dios. sa langit. Oh. Pero ang hunahuna sa mga protestante, tanan nga larawan nato, Dios. Dios daw. gilampur na sa nila tanan. Sana ka pag-akusa aron nga ang mga magtutuong Katoliko ma-discourage sila katong wala magtuon. Mao gyud sa Aron makabig nila. Muna sila nga nagsige og pangatake sa ato ang mga pagtulunan. Ilang hatagan og mga sayop nga pagsabot ang pagtulunan sa simbahang Katoliko, unya ipahayag nila sa mga inosente nga Katoliko aron sila ang mga Mahimong tama sila. mahimong tama, mga Mahimong mali ang pagtulunan ang pagtulunan sa Katoliko mahimong sayop unya sila nay tama sa mata sa tao. Muna nga mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kinahanglan nga magtuon ta sa ato ang pagtulunan sa simbahang Katoliko. Kay sumala sa atong Ginoong Kristo, dili lamang nato itago ang iyang bulawanon nga pulong kundi atong imantala ug ato kining ipakaylap sa tibuok kalibutan. Kay mo'y sugo sa ato ang Ginoong Kristo. So daghang kay salamat mga kaigsunan. So aduna tay mga komento, mga mensahe no. So aduna tay mga viewers pod. So shout out Sir Dong. Kailan ka na nila Sir Dong? Paki-shout out ko na Sir Dong. Si Sir Boards na. Birds Katigom. Si Bro Katigom na no. Si 8-0. So shout out po na mo dia si Bro We. Bro We. Kumusta ka diya? Og doon na po tayong mga viewers diya sila nakalain-lain nga panimalay no. So salamat kayo sa inyong pagkuyog karong gabi una.
So kini nga programa mga kaigsunan ko na ni Kristo, dili lamang kay diri ra kini o karon lang kini mahitabo kundi aduna pa kini mga musunod. So hopefully ginapaningkamutan namo nga every ah, Thursday and Sunday before sa amuang klase maghatag kami og inini nga mga programa. Bahin kadto sa mga ato mga igsoon nga dili makatambong sa atoang mga klase. So naghatag ta og mga pagtulunan dinhi sa online. So salamat kayo Sir Edward Limos. So daghan kayong salamat sa pagtan-aw si Sis Feb. Daghan kayong salamat ug si Sir Dencio. Watching from ano na siya Bukidnon. Si Sir Dencio. Ano na siya ng supervisor sa Penongs diya sa Maytoril. So Nihapon taron to. o si Bro Dens, ada na si Bro Dens. So, daghang kayong salamat. Ug si kinsa man na siya? Si Sir Banog. So, daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw. So, salamat kayo sa inyong pagsuporta kay Sir Louie Gan. So, daghang kayong salamat sir sa inyong tan-aw sa amuang programa. O ginaot nga nakahatag kami og magamay nga mga pagtulunan nga kinahanglan natong mutuhop sa tuang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. O sir daw, masig na pa kay mga i-shoutout diya mga kaamiguhan nimo. Okay, shout out sa mga kaamiguhan, kagawad, no? Testing ang tanaw karon. Nawag na magsubaybay ka po sa mga sa programa diya sa kahanginan. No? Sa Catholic Faith Defender, Turel Chapter de Santo Rosario Paris. No? Kung gusto mo nga mo studio, mo apel o mo eskwela, anila mo sa matag Huwebes o Domingo sa gabi, no? Alas 7 mo sugod. So, andamis, magnawat, kanunay. Way bayad, libre. Liti lang inyo. Okay, salamat Okay, kayo. daghang salamat. Bro Dods, no? Ikaw sir dong, masig na pa kay So, gidapit mong tanan ang katong interesado nga magtuon sa pagtulunan sa Katoliko. So, shoutout po na ako si Ate Litlet Linyago, no? Diya sa may Amasyon, Kinapawan. So, nagtanaw po siya sa atuang programa karong gabi una. So, salamat kay mga kisunan ko ni Kristo. Daghan pa kay kitag mga pangutana o nga kinahanglan natong tubagon aron kita makatabang sa mga atuang kaigsunan nga uhaw sa kamatuoran. Nga kinahanglan natong mamantala ang mga pagtulunan sa simbahang Katoliko ug atong masabuag kini sa atuang mga kaigsunan. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, wala na kitay igong oras. So, kinahanglan na kita manamilit nining atuang programa karong gabi una. Salamat kayo og daghan kay salamat sa inyong pagsuporta mga kaigsunan ko ni Kristo. Nakahatag ka na mug kadasig aron kami makadayon pa sa pagsangyaw sa bulawanong pulong sa atuang langit ng amahan. So, ang pagtulunan sa simbahang Katoliko, ang pagtulunan nga gisangyaw sa Catholic Faith Defender o ang among pagtulunan o pagtuo sa simbahang Katoliko o sa atong langitong amahan murag kugon kay bisag patyon pa kini og sunugon mutubo kini gihapon. So wala na kitay oras kini gihapon sa ang inyong ubos na higala dinhi sa kahanginan. Bro Ondoy Batulanon kauban si Bro Rogelio Cabonsi, Dongkabs. O si George Otero. og nagaingon dalay ko ng Dios pro Deo et Ecclesia. Sa kalibutan nga nangita, sa kasing-kasing nga giuhaw, adunay kahayag nga nagdanag, kahayag nga dili mapalong. Ang kamatuoran mulamdag sa kangit-ngit, di mapukan, di mawagtang. Sa kalibutan nga nangita sa kahayag, ikaw, O Diyos, among tinubdan.
nangita sa tuburan, ang kalag nga nangita, makakaplag diha kanimo. Di mapukan, di mawagtang, ang kamatuoran sa Diyos, kahayag sa kalibutan, paglaom sa katahan. O Diyos, Ikaw ang among tinubdan, di mapukan, di mawagtang, imong kamatuoran magpapili. Diri sa katahan nga uhaw, diri sa kasing-kasing magtagbaw,